Isyu, mga kasayuran, mga pagduda, mga kabalaka, o mga chismis. Kinahanglan ng pagtuki, pagsusi, ug pagsuta. Mayong hapon mga kasugbo ni ana sabta sa lain nga episode dinhi sa pagtuki, pagsusi ug pagsuta. Ako si Vilma Andales. Karong hapon na atong hisgutan ang koleksyon sa basura sa dakbayan sa Subo ug uban pa nga mga responsibilidad ubos sa Department of Public Services. Atong ikauban ron ang acting head of the Department of Public Services, si Sir John Paul Hilasque. Mayong hapon, sir. Mayong hapon ni mo, ma'am, and mayong hapon sa mga suking tigpaminaw ani nga PPRMN. Okay, welcome din sa pagtuki, pagsusi ug pagsuta. Una, sir, can you please explain to us unsa ba gyud function ug unsa scope sa responsibility sa Department of Public Services gawas sa pagkolekta sa basura, kay ang DPS mas known siya nga tigkolekta sa basura. Unsa pa may laing responsibilidad sa DPS? Okay, ma'am. The Department of Public Services primarily and basically is known for the collection of garbage. Yes. But not only that, naasad may gitawag og kuan, naa may cater nga service nga street lighting services. Okay. And then naasad tay artesian wells and deep wells nga repair. And then naa po tay kuan na to, one of the major divisions nato sa department, which is ang street cleaning division, nga mao na ang atong mga nakit-an nga mga staff nato diha sa kadalanan nga ning risgo sa ilang mga kinabuhi pagpanilhig gikan pa lang sa kadlawon hangtod sa gabi. Bitaw no, unsa na sila orasa magsugod, sir, sa pagpanilhig sa kadalanan? Kanang ilang kuan, ma'am, amo nang gikuan ako nang broken time ang ilahang oras. Mag-start sila 4 to 9, 4 a.m. to 9 a.m. and then mo balik sila 1 p.m. to 4 p.m. para kanang gitawag nato og review, meaning nakalimpyo na gid sila og usa ka kuan, mo review na sila ini gahapon. Oh, init baya kayo ng mga orasa, sir, ang 1 o'clock to 4 p.m., di ba? Yes, Unsa ni kadaghan ato mga street cleaners? Karon ang ato ang mga street cleaners, ma'am, naa na sila sa kuan, ma'am, mga 212, basta 200 plus na sila ka mga street cleaners nga gi-divide into 10 districts. Ang per district is 20 to 24 staff, and then naa sila gitawag og foreman nga maoy mo murag silbi mo oy mo supervise nila sa ilang mga DTR, sa ilang mga problema sa distrito nga kung dapat ibutang nila dito sa iyang foreman, and then the foreman will push through that sa ila division head, and then kung dili masettle sa division head, then usa mo rin nako. So kuan gyapon ni sila 8 hour a day. 40 hours a week. Oo, 40 Pero hours a week. mostly sa amo ang trabaho, ma'am, naagud mi kuan labi na kaamo sa basura, sa pagpanilhig, dili gid namom ni igsapayan ang usa oras kay naagud mostly mo kuan gid mi gud kanang mo go beyond mi the 8-hour cycle shift. or shift gud kay kuan man naa mo uban nga kinahanglan gud kuan tabangan naglimpyo. Labi na mag-uwan-uwan natay gitawag nga mura og kanang gitawag nato og sugwak, Gikan sa kanal nga ni Suila. So naay marag iawas tanan dito nga mga kuan, naay tay kuan sugwak, so muna limpyohanan gina siya. Unsa man ni sila, sir, with asa man ni sila gipang deploy? Kuha na sila, ma'am. Gi-deploy na sila, ma'am, all throughout Cebu City nga mga streets. Major streets. So gikan diri sa may Bulacau and Bacalso, going na dito padung na dito sa kuan, sa kung diri sa norte sa Gurordo, padung na sila dito sa JY, sa Busay, and then naapod tay padung dito sa kanang Talamban. Okay. So all major street, major thoroughfare covered siya sa ato ang mga street cleaning division. Naba mo'y data, sir, kaning unsang mga orasa nga grabe ang mga basura nga makuha dinha sa mga major thoroughfares ug unsa man ni nga mga klase sa basura?
Yes, ma'am. Ang ato ang bulk gid sa ato ang mga basura nga naa sa mga major hotspots nato is kana jung naa sa mga kuanom kaning basura nga nagpagawas gikan sa alas 9 sa gabi, alas 8, alas 9 sa gabi hangtod na sa kadlawon. So our garbage collection system is we have a collection from the kanang ato ang gitawag og contractor nato nangolekta na sila from 8 p.m. to 7 p.m. or 7 a.m. or 8 a.m. And then naaputay shift nga 3 a.m. to 11 a.m. Ang kaning 3 a.m. to 11 a.m. na to mahog ni siya og murag gitawag na to ato nang giterm internally as sweeper trucks, meaning the whole city is already clean but amo lang gyud nang gi-sweeper, amo nang gi-kuan kanang amo nang gisilhig po ninyo. Gisilhig na namo ba? Amo nang gi-review tanan nana. Para inig-abot jud sa alas 5:30, alas 6 sa buntag, sa kabuntagon, when all the people are busy going to their offices, at least makakita sila og limpyo. And talking about kanang garbage collection o kaning panilhig sa kadalan, polos magyud gihapon ni basura nga to ang gihisgutan, sir ba? Kumusta ba ang koleksyon sa basura sa Dakbayan sa Subo? Unsa kadaghan ang basura sa Cebu City as of this moment or at present, i-compare nato sa mga like say 5 years ago? Unsa ka paspas, unsa kadaghan ang bulk sa basura nga inyohang makolekta on a daily basis? Okay, ma'am. 5 years ago, while I'm also the head of the department, kuan siya, ma'am, kanang naara sa mga 500 to 520, 550 tons. Pero currently, ma'am, based on records from coming from the landfill, naagyo tayo mga 600 tons a day. So na-increase of mga 80? Ano? Mga kuan, ma'am, na mga increase sa mga 50 tons a day, ma'am. And then kanang mga increase atong 50 tons a day is muna ato ang gikuan nato, ma'am, kanang bunga na siya sa mga massive na to nga mga clean up sa mga creeks. Okay. Kanang gikuan kanang atong gipangbuhat ron sa gubat sa baha. So kaning 600 recent lang ni nga pag-increase? Yes, ma'am. So before the massive clean up sa Cebu City, ang usual nga 520 tons a day of garbage collection nikalit og saka within this year lang? Would you say? Are you saying sa amo ang records, ma'am, based on records from my office this year alone mo ana na siya, ma'am, pero karon marag na stock up siya at 600 per ton nga consistent na on a daily basis. Karon nga kuan mga October last month inana ba nga successive ang ato ang mga kuan ato ang massive ato ang mga clean up sa mga creeks, ma'am, as mandated by Sir Mike, our mayor sa Cebu City. So mo na murag mi-spike up ang ato ang number of tons kay murag wala na makita nga basura dito sa dalan, and then mo to mi penetrate sa mga mga interior portions sa mga sapa. Kung ato nang kanang murag analisahon, sir ba, so ang garbage dili na siya madali-dali og dunot, di ba? Kaning mga basura nga nakolekta karon just recently, since starting September up to October, tungod sa massive clean up drive nga gipasiugdahan ni Mayor Mike Rama. So kung ingon ana kung atong subayon ang logic, sir, daghan gyud kayong basura nga nakatambak within Cebu City nga murag wala makolekta, karon lang na nakolekta tungod sa massive clean up drive nga gihimo. Exactly, ma'am. Kana siya, ma'am, kana siya na real talk, ma'am, no? It's a very sad reality ba nga people does not learn, and they don't have any plans to learn except for more information dissemination sa mga city level. Kay
when we're talking about main lines, main thoroughfares, wag gyud tay problema, ma'am. Limpyo gyud tanawon. Makaingon ko sa kong gagalingon nga limpyo ko, pwede ko manghambugan ang limpyo na. Pero when we go into the interior portions sa barangays, mga barangay level collection na, makaingon jud og ma'am nga naagay problema. Labi na og ang mga kapitan is dili particular sa aspect of cleanliness. Diha gyud ta magka problema. Kay mailan man nato ma'am kay naam si mga barangay nga uy kanang Sir Puloy tabangi taon mi og kuan uy kanang tagay mi og truck kanang tabangi mi og pagpanglimpyo kay kasapaan mi ni Mayor Mike. So kami nalipay sad mi maginana sila kay mura sila og in one way or the other mitabang sila namo sa among kausa. Pero dili gyud tanang mga kapitan nga grabe ilang porsigido nga uy kanang mamugos jud ginana ba. Pero every time nga naay maginana nga kapitan mangita gyud ko og pamaagi ma'am inubanan sa akong mga kauban nga ato gining maserbihan ning barangaya. At least ba mahimo siyang sample ma'am ba. Oy sir, I do not know kung naapa na karon pero murag almost every day, every night sir, makita-an ako. Karon lang gyud nga week wala pa. I'll try to check karong gabi nigpauli nako. Kana ganing dinha sa Shell station man dayon liko ka sa may Padong Robinsons niya nay Petron dinha Pier amot unsa na Pier 3 ba na Pier 2 na ay sa kanang tulay gyud purting daghana galaundok daplin sa dana galaundok ang basura nga for so many nights ako na nakita nagwonder ko ngano wala man ni gikolekta nga mga basura mga gisud og sako and kuan kay na sure ha kanang makita gyud na nimo kay na daplin sa dan. Okay. Akong ikuan na siya Ma'am Vil, no? Akong klaruhon ba kay naay maagian nato nga nagtuo ta og basura pero gibutang na sila mga kuan sila mga sales na sila mga yuta-yuta nga gibutang na sa engineering department nato nga wala jud nila wala pa siguro nila na kuan kay gipauga pa nila pero katong imong gisulti nga naapoy basura nga kuan yes admittedly naagid siya ma'am pero kana siya dili ko mutuo ako personally dili jud ko mutuo nga muhawa ang usa ka adlaw nga dili na makolekta gina siya ma'am ngano man we have 24/7 garbage collection so walay rason dili mi pwede mo dawat anang rason nga dili na siya pwede makolekta posible sir nga katutong kay naman to sa sapa man to ibabaw so posibleng katutong mga hinabwa nga mga lapok gisod sa sako unya gipauga lang siguro and then kanang kuan man siguro na Villa Gonzalo siguro na ang dapita nga labayan pod sa ubang mga residente ba or tehero somewhere din ha. Actually ma'am kanang basi katong naagian nimo ma'am is mauto ang katong just recently nga sunog sa Barangay Tehero. Okay. Nga tanang mga debris nila, tanang mga basura gitapok na nila. Nasdaplin sa dan. Okay. Pero actually ma'am katong nakuan ma'am nagpadaan ako dito mga duha ka 10-wheeler and then na-payloader na namo and then na-clear na ang area. Kay actually ma'am the good thing about our setup in the city government is that the DPS is ang main nga mokolekta sa basura. Pero daghan kaayo mga departments ang concern. Like for example, na ay disaster, na ay sisenro, na ay sisit. Moingon sila nga Sir Puloy, dili ra ikay mo ikuan ba? Daghan nagpakabana ba? Dili ra ikay kanang punteryahon. Dili sa ako'y punteryahon pero daghang nagpakabana. For example, disasters office. Kanang Sir Puloy, nagian na mo dito sa kuano marag kanang nabiyaan siguro to kay marag tulo ka sako na basura dito palikog kuha bi. So, kuan ba? Murag gani o ganang at least dili ra kami nga departamento ang nagpakabana sa kalinisan sa syudad. Yes, okay. And it's a very welcome addition sa among kuanon kay murag kung muana sad mi mura siya og kanang ecosystem ba nga naay nagkuan diri kanang naay kanang kahoy nga naghirig manawag sad ko sa concerned department nga kanang ma'am palihog ta padala sa inyo mga staff diri kay delikado kay naay makuan kanang naay madisgrasya diri kay naay naghirig nga kahoy so nana ba so the same thing also sa basura nga kuan lang kanang support system lang ta kung naay kolektahon diya kay
we must admit nga we are not perfect beings. Yes. Nobody is. Pero kami ma'am, everyday ma'am naninguha gid mi kada adlaw. Nga kuan kay kanay mga politiko ingon siya nga dili nato ipolitiko ang kuan Panerbisyo. ang pangpanerbisyo. Mo na giingon ni Sir Mike nato kay kung ipolitika nimo kinsa may maapektuhan sa basura, kita'y maghanggab tanang mga tao, tanang mga publiko. Ang mga dato kung masakit, daghang kwarta ikapa-hospital ang mga pobre taon. Ana ba? So kana sa ako ang end makuha din mi mahugid mi og ang amo ang mura na og part na sa among system ba nga manglimpyo gid. Dili lang gyud sa imong panimalay pero mura ang tibuok Cebu City nga streets murag imo ng panimalay. Yes. Una sabang ka ni Sir Mike kay mo sa kanila. Wa mo dito murag kuwang pa among paningkamot ano ba? Kwan. Natural gyud na sir nga kanang moingon tag our best sana I did my best but my best wasn't good enough. Yes, Tungod sa kadaghan sa mga tawo nga ato ang serbisyuhan and daghan kayo ang demands nga ma-overwhelm ka sa kadaghan ba niya dili man ang tanan gyud matagbaw sab sa imuhang panerbisyo but nevertheless wa ka nagkuwang sa imuhang paghatag sa serbisyo. Sir, kaning pagkolekta sa basura ba you were saying 600 tons a day? Yes, ma'am. Kanang ang 1 ton sir is how many kilos gani? 1,000 kilos. 1,000 kilos. So that's about 600 sakto ko sir sa 6,000. Pila to? No, 600,000. 600,000 kilos. Unsa man na mura na nag-usa ka building sir? Ang ginaganon. Pila ba 20-story nga high of garbage kun atong i-visualize ba ang ginaghanon sa kay nagtan-aw magud ko atong katong dito gani sa Dulho Fatima sir last week man siguro or 2 weeks ago katong naglaundok nga basura nga ni pile up gani siya hangtod nga hapit na siya mo abot sa pader. Dili ang katong kuan ma'am ang kanang issue sa Dulho Fatima Mambaling lahi po na siya pero kung ato ang tan-awon totally ang ato ang garbage collection mas daghan pa siguro ato ma'am. Kato siya na-accumulate lang gito siya kay ang kuan ba again let's go back to the very sad reality nga people in the interior portions of the barangay tend to throw their garbage sa ilarang palibot. Murarag ka ng ang ilang palibot mo, ilang trash can. And then, mo gani, mo kuanta, kinahanglan silang i-remind na to ang mga residente, ang barangay level nga, inyuhan, ato aning responsibilidad tanan, dili lang ni sa local nga pagagamanan, kundi magtinabangay kita kay kamo may inyuha man yung jurisdiction nga kamo may mas nakaila sa mga tao so kinahanglan gyud ta nga mag iron hands pagsulbad aning basura kay lisod kitang tao sir ba may pagka-ironic while gusto tag limpyo ang ato ang limpyuhan ang ato ra yung immediate nga tugkaran unya mulabay din ta bisag usara siguro kadupa adto ta ilabay og nay available nga space ilabay nato atong basura didto basta tan-awon lang nato ang ato ang palibot ang atong immediate nga palibot nga limpyo di ba ingon ana ang ato ang mindset and not knowing nga mubalik ra gihapon na sa atoa kanang basura nga atong gilabay in the form of kabaho for example and bisan ganig literally nga mulabay kay ang plastic unsa na ipadpad sa hangin balik sa atoa or koy-koyon sa ero balik ra gihapon sa atoa and the worst is ang sakit nga mahatag niya na daghan kayo ang maapektahan. Pero kani sir ba, ang mga tao manggod maingon nga, unsa man gyud na mo paglabay among basura ba? Nga naamay nganong hasul-hasulon man mo among kaugalingon nga na may syudad sa Sugbo nga mukolekta sa basura. Kolektahan nagtarong diha taga DPS ang amo ang basura imo paglangay-langay og kolekta sa amo ang basura inig oras sa ting kolekta ha dayon nga kinahanglan ang tanan mahipos gyud.
Yes, kana siya Mamville, naagyo tayo gitawag og kanang kuan marag shared responsibility ba. Kay naay mga portion sa mga barangay nga dili na nato dili na namo ma-penetrate sa mga DPS trucks nato. Mo na nga mitapta sa mga services sa barangay level kay naghatag man pud nila og kuan ma'am, naghatag man pud nila og mga honorarium sa ilang mga loaders og mga garbage loaders o garbage drivers Sa mga barangay sa na? mga barangays. Okay. So depending on unsa kadako ang barangay, mo na nga to ang kuan inana kadaghan na nga tong gihatag nga loaders. Okay. So we are spending for their loaders and for their drivers 6,000 per month. So we might just kanang as well kanang tap their help kay sila may nakibaw sa ilahang geography, sa ilang kanang unsay porma silang barangay, how often they will penetrate on that area, unsay may kinahanglanon nga dump truck nga kuan area. Again sa akong ginasulti ganina, mo-boil down na siya sa kuan sa kanang willingness of the elected officials of that particular barangay kung muhatag siya emphasis on cleanliness. Yes, oh. Okay, if the barangay official, the elected officials of that particular barangay is geared towards the cleanliness of their barangay, then what ay problema? Wagi problema, ma'am. So, seeing the scenario, sir, like say for example sa Dulho Fatima, not even Dulho Fatima, daghan pa kayo nga mga areas, daghan kayo nga mga barangays ang kanang naglaundok ang basura. So, are we now seeing the unsa man na kanang non-vigilance and pagkaway concern sa mga barangay officials sa paglimpyo sa ilang kaugalingon nga mga tugkaran? Dili man sa ta pwede makasulti ana ma'am kay it's very unfair po to the elected officials of the barangay. Pero I think naatay responsibilidad kita mga barangay officials, naatay responsibilidad sa pag-edukar sa atong mga tao, sa pag-remind sa atong mga kada city leaders. Kay kita mga barangay officials naman tayo marag gitawag na tong mga leaders. Yes. Atong mga leaders atong i-push through. Nga kaniha inana nga to ang basura, inani ang oras ato pagpagawa sa atong basura, just in time mo abot ang ato ang garbage truck. Naa magkadiha man magka problema ma'am good. Manglabay sila sa mga sapa, manglabay sila og kuan kung dili nila maato ang ilahang kuan ang oras sa pagkolekta. Okay. So again, we will remind the elected officials of all the barangays to continue reminding their residents, continue to educating their residences nga mo ni siya ang oras sa tiglabay sa basura, and then if naay problema sa ilahang mga garbage trucks, pwede raman sila manawag nako kay anytime man may pwede mo suporta nila og dump truck, mutabang og mo provide nila og dump truck, just like what we have provided for other barangays nga naay nagka-problema sa ilang mga trucks. Kaya na mga feedbacks, mga good sir, ako madunggan nga kanang dugay mo abot ang garbage trucks, unya kung mo abot man gani magdali-dali, dili na makuha ang uban nga mga basura nga gibutang kay di ba naana sila ibutang dining dapita, ibutang ninyo ang mga basura kay amo na nang pangwaon. Unya inigtan-aw sa uban ngano wala man ni gibutang na man ni namo among basura diri ngano wala man ni maapil og kanang kuha ngano nahabilin man ni dinhi. Okay, ma'am. Kana siya, ma'am, naagutay kanang naamatay sistema niya. Sometimes, dili pa din nato ma-perfecto ang ato ang sistema. Kay, nasa tayo mga outside factors to consider. Like, ang weather. Ikaduha, kaning atong gitawag og wear and tear sa mga kuan, sa ato ang mga sakyanan. Kay, dili sa nato ikalimod, nga, naagi mahitabo sa amo ang departamento namo nga, inighawa sa dump truck, sakto kayo, nindot igdagan ni nana. Pag sa unahan, na flat, na uban, na nagtulo ang oil, nana. Although na ate gitawag og kanang maintenance before sila mularga, pero di ginato sila ma-thoroughly inspect. Kay labi na sa ang ato ang frequency sa ato ang garbage collection nga inigabot sa truck, mo sakay na dayon ang another shift, mulakaw na dayon ba. So again, kami sa ang pagagamanan sa DPS,
naninguha gyud nga kung unsa ming orasa makaabot anang orasa, maninguha gyud mi nga makaabot mi ana kay para dili magyaw-yaw ang ubang mga residente. I do not know, sir, kung naapa ba gihapon ni, although dugay-dugay na ni nako nga feedback nga nadawat nga dili kolektahon sa DPS ang kanang wala masegregate nga basura. Yes, sa una ma'am, year 2013, miabot mi sa punto nga inana. Naka-fully implement mi sa no segregation, no collection. Pero wala ang our problem during that time is our kanang sustainability. Okay. Karon ma'am, karong first term ni Sir Mike, mi revisit mi sa no segregation, no collection policy. So there's a group of people who are working on the no segregation, no collection, while we at DPS we focus on the collection. Okay. So at one point of our journey, musabay ra gyud mi. Kay the no segregation, no collection ma'am, it entails kanang thorough and massive information dissemination, educating the barangays. The barangay play a major role in this no segregation, no collection. So kami sa DPS ma'am padayon mi og pangulikta until such time nga na set up na namo ang tanang mga sistema sa barangay and then diha na mi musud. Kay before year 2030 during the mayorship of Mayor Mike, ang amo ang mga truck ato gibutangan na namo og duha ka side. Marag ka nang gi-compartmentalize ninyo. Gi-compartmentalize na nato namo. Kay para sa among no segregation, no collection. Sir, kanang watching the video ba, especially kanang nasa kanal, apparently ang education coming from the barangay level to the residents wala gyud makatuhop. And kanabang proactive approach sa paglimpyo sa mga kanal, sa mga estero, dili ingon ana ka massive kay these are accumulation of so many years nga pagdump sa mga basura dinha. Unsaon man ka ni nato, sir? Although naana niha ang massive nga clean up drive nga gihimo ni Mayor Mike Rama, pero this is so apparent nga wala tay enough political will to do so, not until the mayor says so. Now. Karon ma'am, kanang imong gisulti ma'am, sakto gyud na siya ma'am kay ngano ma'am, naay ubang mga portion sa ato ang mga creeks nga dili siya pwedeng mamano-mano. Kay again, going back to your previous statement nga accumulated siya nga mga basura. So like for example, during our 10-day cash for work, 10 straight day may nakuan kanang picture nga naa diha nakita namo. Manumano siya, dili kaayo epektibo ang manumano. Mo na nga I deployed backhoe na ami payloader, na ami skidster, na ami dump truck. Okay. Kay ang basura ana sa Kinalumsan River ma'am, particularly diha sa dulho nga kanang dulho mambaling nga kuan nga basura kanang boundary. Grabe kayo kabaga sa basura. So mao na nga again manuktok mi sa mga barangay officials concerned nga ato lang kuan ako mutuo jud mga saka permanente natong i-remind ang ato mga residente wa gyud siguro mo kuan na mutuhop ra dili na ipalapos pikas dunggan. Kuan na gyud na ma'am, dili sa ta pwedeng mag pessimistic ang ato ang approach. Kinahanglan mo gyud nga mutuog yun ta sa ato ang belief nga sila maka-learn na gyud. Yes. Kay kung dili ta mutuan na ma'am, watay mahimo. Wala kani atong pangboto ni marag in vain gyud siya tanan. Useless. So mo na nga kita mo kung doble kagahi lang ulo, i-triple na to ang ato ang pagpaninguha nga pagpasabot nila. Inana ka grabe ang kuan ang needed aning klasehas trabaho. Kung tanawon ni nato sir kaniha, di ba ang giingon nga 31 tons ka pwede na ibalik 31 tons ang nakuha dinha sa Dulho Fatima nga basura. Unya ang ironic pagyud niini kay kanang dapita dinha kuan dinhi kanang himuanan og
Kuan ko no, buwanan. anak ko no sila magbuwad sa ilang mga buwad. Sus, lamiar bas buwan. Pero karon na ta maka-realize ka. Ingon ana di ba? Pero ang ambot ng gano ang nature og ang ambot ng ka og kuan gani is there divine providence ani dining dapita seeing this kanang kahugaw aning dapita pero wala man no ang mga tawo nga nangaon sa pasaylo ha kay kuan ron udto pero wala na siguro but this is the sad reality nga wala ta kahibaw ba we eat this kind of food unya wala ta kahibaw sa preparation ni ini but anyway galaundok na din ha sir di ba naay nag-ingon nga dili lang kay 31 tons ang katong 31 tons maura to'y nakuha but there's more than the 31 tons dinha aning dapita karon sa video nga ato ang nakita. Yes, tinod na ma'am, I was there, I was on that area, particular area nga gitapok niya ang mga basura sa backhoe operator. Andi tanaw-tanaw na ko ma'am murag dili gid siya kuan siya murag tanaw na ko tum naag to siya sa mga 50 to 100 tons. Na siguro. Amot may bakong bana pero sa gidaganon ato na agito sa inana nga kuan inana nga murag gidaganon ba. Sir, kung panalitan mahabuan na nato. Asa man na nato ilabay? Wala tayo laing choice ma'am. Mga to ang labayan na nagdudiri nga accredited nga atay kontrata is ang Binaliw landfill. Okay. So kana siya amo nang diskartean sa kuan among we have to revisit our budget daily and our daily tonnage nga among gilabay dito sa landfill and then amo nang tan-awon kung mahurot ba namo og kuan mahurot pero kami di gina pwedeng dilihot doon ma'am kay amo agyon ang responsibilidad pod nga so hudon gyud naghakot ha hudon gyud naghakot ma'am mo na ako ang gipasalig pod sa mga taga-engineering nga nagkuan. And the city is paying 1,100 per ton. Per yes, ton yes, sa tipping fee. Tipping fee. Pagkarga na sa basura para makasud ug malabay ang basura dito sa landfill nga naa sa Binaliw. So in a day 600 tons so we're paying 600,000 more pesos ngadto sa kanang landfill nga naa sa Binaliw, di ba? Yes, ma'am. So how much is the city spending money for the tipping fee in a year? Sa amo ang annual budget ma'am is na ami kuan ma'am among annual budget is na amo ang approved budget for the entire year sa garbage alone is 400 million plus. 400 million? 436 may nana basta 400 million kapin. Okay. For the entire year from January 1 until December 31 na siya ma'am. So karon sugod karon nag-start ta og panglabay nga niabot ta og 600 tons 600 tons which is equivalent to over 600 kilos. Yeah, and 600,000 sakto? Sa kuan ba tip in a day? 600 kuan ma'am. 600 tons times 1,000. Ibutan na to 1,000. We're paying 660. Yes, ma'am. In a day. On a daily basis. So times 365, that's 240 million. 240. So napay enough ang DPS budget for the tipping fee in a year kay 400 man kaha. Yes, ma'am. Nga ato ma'am naaman tay kuan ma'am kani ato ang computation is not only for the tipping fee ma'am kinaam nag-contract man ta og private contractor. So mo na nga that explains so pwede pang mapiminusan na kay ang private contractor they also have their separate tipping fee nga sa paglabay sa basura. Pero ang system na to karon ma'am is instead of the contractor paying the tipping fee
ang ilang tipping fee ma'am is gi-charge na namo sa city, pero ang ilang per ton is barato na. Okay. So say for example ang ilang per ton sa una is 3,000, and then karon gihimo na namo nga 2,400 ang ilang per ton. Kaya ang tipping fee is amo nang gi-transfer dire sa syudad para mausa na tanan. Okay. Does the city have enough garbage trucks to collect, including the private kanang garbage collectors? Right now ma'am, our contractor have 24 dump trucks running, and then they have 5 dump trucks which is on standby if naay mo back down. Okay. So all in all, na sila 30 something? Yes ma'am, naa sila na nga number of trucks ma'am. Pero again ma'am, sometimes hindi na to naadji ubang mga panahon nga due to wear and tear, makuwangan nilang truck, makakuha na sila 20 kape, nanana ba. Pero maski nanana ang sitwasyon na ma'am, maninguha gid may nga ang city would be clean before 6 o'clock in the morning. Talking about dump trucks of DPS ma'am, kuan siya kanang dili kay siya daghan, pero again sa kadugan na namo sa departamento maninguha gid mga ubang pamaagi nga pila available karon sa city nga garbage trucks. Sa DPS alone na ma'am, nami 15 ka book truck na lang nabilin. Gamay na lang kayo na. Gamay lang yung ginagabok ma'am. So kapila man na magbalik sir in a day sa 600 tons of garbage? Ang kanang ato ang mga trucks sa DPS ma'am, muna nagitawag na to og mga sweeper trucks. Okay. Sweeper trucks meaning the city is already cleaned by the private contractor, and then musuda intang DPS para to review unsay giagian sa ato ang mga private contractors. So to say, ang kanang ato ang 15 ka book trucks ma'am is mao na lang na ang mo review. Dili gyud na sila ang main collection. Okay. Kay kung naartay 15 ka book truck unya kita mo yung main collection, di ta magsilbi. Dili pwede yun. Dili ta kalimpyo sa syudad. Aside from the private collectors, or di ba ang mga barangays napod sila Yes. ilahang Yes, garbage ma'am. trucks? Based on records ma'am, naa sila yung mga makita dito sa tong records nga ang mga barangays, ang 80 ka barangay is nagi mga tagsa-tagsal na ka truck. Naay barangays nga dago nga barangay naay sila 4 ka truck, 5 ka truck, and then makita na sa tong record diri nga ang ilang frequency of labay, kung kapila sila mo labay, pila ka tons ang ilang gilabay everyday dito. So naa na sila barangay collection plus DPS collection and contractor collection, mutotal lang siya into 600 tons a day. Okay. Sir, can you identify the barangays nga cooperative in terms of garbage collection, in terms of kanabang paglimpyo sa ilahang mga lugar? Generally ma'am, makakuan gid mi. Generally musulti gid mi nga tanang barangay cooperative man sila. Pero naalang yung mga barangay nga kana ganing kuan kanang kung sa storya pa na nga mga kanang kanto-kanto nga storya nga agrabihan ng barangay, pamugasay kayo. Bisag nakalimpyo na og kuan nakapalimpyo na og buntag, manglimpyo magyapog hapon. Naay mga barangays nga nana ma'am, pero naa sa mga barangays nga okay lang nakakolekta na mi, okay na mi. Sunod na sad ugma na sad dinana ba. Pero naagi kuan kanang barangays nga hugaw. Amo gyud ang kuan, ako anong responsibilidad to inform the barangay captain ko, sir. Inani sir inani nga kana ako ang pagsulti sa barangay captain Mambil, that is supported by pictures. Ingo sir, sir. Alas 9 sa buntag sir, naman timestamp. Makita gid imuha ng jurisdiction sir. Meaning wala pa kakapangulikta ni or naa latecomers na siya. Ang kanang latecomers, ngibutang inong tag latecomers is humana og pangulikta ang kanang mga tawo nga kuwas disiplina mulabay na sa outside collection time mo na gitawag og latecomers. Pero dapat kuhaon gyud punto siya nga basura kay makahugaw mo to siya. Yeah. Limpyo na ang whole stretch niya paghuman makita anto nimo duha ka plastic, tulo ka plastic, di gyapon siya malimpyo. Unsa man yung mga barangay sir nga pamugasay kayo? Ang mga barangay nga pamugasay kanang makaingon kita
mga kugihan niya kaning term Dili na pamugasay siguro mga kuan mo specify o kuan ma'am kay kuan mo protestang uban. mukuha niya ng uban, mo piyahit ng uban, ma'am. Pero ako, ma'am, generally, ma'am, musulti ko, generally, ang mga barangays is, kuhan sila, cooperative sila, pero sometimes, musulti gud nila, ma'am, nga walay ko kahadlok nga kap. Ang imuhang Kinsa man ni mga barangay inyo nang nasultihan sa way pagkahadlok. wala mo kumahadlok, ma'am, pero ako alang ba is basig maka-create siya o ganang maingon kag bias ba kay lahi-lahi I para mean, ako. objective na kay naman mo'y kuha, naman mo'y record. Lahi-lahi man ma'am kay moingon man sila og kanang mga barangays nga inaani ra man ang mga resources sir. So kanira gid among maabot inana. So dili sila ubang kuan ba. So bitaw. kaning among paningkamot is lahi silang paningkamot kay dagko man to sila barangay, dagko sila income nana. So mo na maski na kanang rason na mo reason out gid nila nga sige lang kap tingnan lang ko kung asa may makatabang. Sige, para way mahiubos o way maglagot. Pero sir, katong balikan na to ang Dulo Fatima ba? Ila tong gi-consider nga mura siya mini landfill. Wala din na mamatik, I mean, dili na siguro pod under sa inyong jurisdiction, no? Kaya inyo is ang pagkolekta ramang gyud. Pero upon seeing that one ba, unsaon ka na sir, namoy target under ba na sa DPS nga ingon makang inyo gyud ang kolektahon ano sa man ang target ninyo sa paghabwa totally anang mga 200 something plus nga kanang tons of kanang garbage. giingon na to ma'am nga kanang gitawag nila kanang giingon nila og mini landfill kuno siya anana para sa kana siya nga kuan accumulated garbage na siya ma'am naa na siya sa jurisdiction sa barangay. Okay. So pero kana maski na dapat mo intervene na gyud ang syudad ana kung inaana nang sitwasyon na. Kay di na gyud po naman sa barangay. Na naman sa barangay nga ang city government ang LGU na naa na dito ang tanang mga kuan ang mga ekipo nga mo'y makakuan na. So naamoy mo initiate ba ang DPS ana sir o kano sa inyo? Kami man wala target schedule. Naami ko na ma'am nga ako lang i-review akong budget ma'am and then amo na siyang operasyonan. Mo na akong gipasalig nila ni Sir Lemel ang executive director sa CMB nga mo'y nag-spearhead ang operation. Kana siya ma'am mahog yun na siya nga kana siya nga operation is joint operation gani siya sa barangay pero di man sa ta makaingon good nga kuanon dili man sa ta makaingon nga wala ta magkuwang kay kanang lugar ra diha sa una gilimpyuhan naman na. Kano sa sir? Mga pila ka tuig na? 2 years ago gilimpyuhan na gyud na kuan gilimpyuhan na nila ni kuan while Grace Luardo was still the river commander of kanang Kinalumsan River. So kana siya mga bag-o gyud na mga basura. So kung 2 years ago ingon ana na ang bulk sa gidaghanon sa basura, grabe ang paglabay sa basura din ha. Unya murag gitultol na nas mga mulupyo nga anha sila mulabay. So wagi kung nalimpyuhan na siya sir 2 years ago, the barangays would have been aware nga gihimo na siyang tambakanan and nauntay gihimong lakang nga mapugnan og mapahibaw ang mga residente diha ay na magpagpanglabay ng dipita. Mo gyud mahog na siya og joint responsibility sa barangay and the LGU. Kay kami ma'am diri sa DPS kaning enforcement arm na to nga gitawag na to og sisit dapat mo hand in hand sila sa barangay ma'am to educate the people, to tell the elected officials nga mo ni dapat buhaton mo ni atong direction, mo ni ang ibuhaton dili siya sayon pero again, going back sa unsa gisulti ni Sir Mike nga kung dili kanus kung dili karon kanus man. Kung dili sila kinsa murag di kita kinsa man. Kung dili kita kinsa man. So we might as well start this kanang massive nga clean up makuan gini ba matutukan gini siya man ba. Mauna sir ang ako ang kuan ba ako ang gi-anticipate nga kun pananglitan unsa man do you have target date when to implement, when to start and kanusa ka ni posible nga mahuman ang paglimpyo anang dapita?
Sige lang ma'am, ako nang gi kuan hopefully karong buwan na ma'am makuha na mo na ma'am, basta amo lang tan-awon ang budget for this year. Napabay igong budget ang Yes. DPS. Oh. Mo na pangitaan yun akong pamaagi na ma'am nga makuha na sa ato ang mga trucks na to sa DEPW trucks or DPS trucks. Para masolbad ng problema ha ma'am, and then we go atong pahingusgan ang ato ang mga ang enforcement na. Kaya ako lang ning gipanglantawan sir ba kuning ana ang gidaghanon sa basura nga Dili na makita ang tubig mo moy. Yes, Dili na makita ang tubig tungod sa basura. Oo, unya ug inana sir ba kadaghanon makaya ba na sa landfill dito sa Binaliw ang gidaghanon sa mga basura nga itambak unya? Dako pa siguro sila og kuan dito sa landfill ma'am. Kaya ra siguro na ma'am. Okay. Dili man gyud siya nakadaghan gud, pero sa kuan lang, sa level lang sa volume lang, sa ordinary city lang. Murag dako na gyud siya. Dako na kay na siya. I mean, but it's not, I think, dulho lang ang naa sa posibleng nakatago nga minahan sa basura. Posibleng ang uban pa nga mga barangays nga dili na to makita, doon na say kaparihasan o gingon ana ka grabing basura. Unsa to? Posible ba nga dili lang dulho Fatima ang naay ingon ana nga gitago ang basura? Di sa among nakita ma'am sa mga river commanders ma'am, naa may mga ubang mga creek spot nga grabe ka baga, pero masulbad naman gyud siya. Masulbad gyud siya kung magtinabangay daghan